Kunin niyo karon. semua. Namo kay kanang Tulo raman ni kay suod. mga kamutitaps ang likod sa balay. Di ba kung magkagunagod magpungko? Hello guys, welcome to my Maglingkod channel. ko This is dito. Eric Hilo, Tabico City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong adlaw guys, may hapon. Pag first time mo nakita, oh niya may ligong ka og traditional hilot. Para sa imo ni tanawag yun. May hapon. May hapon ma'am. Tanaw na to ni mabala man na to ni kung na ay ka-chat o dili ana. Na dili ka-chat. Dili na lang dai. Katawag yun. Sige. May hapon ma'am, unsa kaya itong pamati? Sakit akong abaga. Abaga. Puro mga abaga mo naman. Kani kay na-slide man ko ano itong sa kuwit ko ba nang hindi ko sa kusina. Mm. Na-slide ko na murag na ang aba. Kaduha gyud mo. Yeah. Ay katulod ay kay katong sa jida ko na-slide pud ko. Kani gid permente ang matukod. Ya unsa imong pamati ana? Kanang kuan sakit labi na kanang tugnaw tugnaw dito. Magkuan magmulmul man ako. Siya. Na mag kanang hapit na akong kuan ba, narigla. Mm. Magkuan siya mo sakit. Sa pagid Oo na. sa kabok. Ikaw na mangita sa uban. Ako gyud mangita ni mga. Sige. Wala gyud lain yung mga ginagmay. Wala na. O wala gyud ginagmay. Para gini problema na. Amo ra gyud ang problema. Kwarta way problema. Problema po. Ang heart, okay lang heart. Okay ra. Ang ikaw may problema ang heart. Sige. Asa kitong balay mo ma'am? Sa ano Tagadlan lang gid ko. Glan. Hmm. Mo ba sige shout out ay mo mga Chat out Tagadlan? tayo diha sa Tagadlan. Ako mga kaparyentihan chat out sa inyo tanan. uy nindot bidong dagat sa Glan. Mm. Ano ginatuan ninyo? Glan? Sige. Manong Glan nga na sila sakop? Kita mo yung sa Nagkakita sa Kita mo siya. Ya manggod ang anak Nakita sa ka-textmate. Katong lalaki di ba? Katong diri nga lalaki, ya tong anak. Dagan ni gwapo sa sakop eh. Dagan ni gwapo sa sakop. Imo mga kuan kaila sa kuwait. Chat out diay sa ano taga Jeddah dira o sa Hong Kong. Walang Wala to nilain. Wala kay panawagan. wala na. Sige. Kasi manawagan ka to sige dool sa ilang balay. Ah. Ayan na nakol kay sakpan na kakol. Ayan na padayunan ninyo kay inamaayo. Ano lang. Mamayo man jud ka, mamayo din siya. Kalugar lang jud ka. Basig nagkuhan jud sila pag-ayo ba. Ano. Ito bitong yung service nako. Wala man permiro. Kuy murag nagkuhan lagi ni. Nakay kontra. Yan na pagkuha ma'am. Ayan na lagi. Di matigalan mo sa naman yung katapad. Wala pa din. Ayan na. Relax na. Ano ba? Ayan na. Excited. Excited siya kayo. Sige lang. Kinakasilula ako wala. Sige lang. Kaulit lang kita ng pala size. Huwag mo kay baka dito, anak. Baboy, anak. Okay. So ayan guys, shout out sa taga Glan. Glan, ito na, Glan Lan padido. Padido. Sige, Glan Padido. Dapat ni General Santos, lain na mo. Lahi po. Bato Tarbel. man siguro na. Lahi po ang harbel dito. Lahi po. Sa nasakop anak. Tampakan. Sa South Cotabato ano mo kuan, na. Sarangani. Sarangani ba? Sarangani. Glan, Sarangani. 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 Sarangani Province. Mm. So ayan guys, untak dalog na yung kuhan. Mata shout out sa taga Glan. No? Shout out, God bless inyo kay Nindot kay ninyong Glan. Ayong dagat daw. Kay Nindot. Dagan nagadayo dito. Layo lang. No, so na lang. No, na yung silingan dire, ready na kayo. Kaya ako nagkalayo naman. Asa man mo. So, tabangan na itong mamayo kay nakakita sa sakuha, dugay na dito pa sa Sa Jeddah. sa Jeddah pa ka nakakita. So nakakita gyud ka itong ginapost na kong ipambara. Makakita lang ko itong luwi kay mag itong gahilak-hilak siya ba nga hiluton. Mo ba? Mm. Sige. Ito na paralyze.
Nakita na ko nga nakalakat na siya. Daghan man ang mga kuwan. Ano lang, yun lang. Ginoo na lagi bala. No, tabangan nato sa mga mayo sa balik naman sa pagkampo sa Ginoo. Og shout out sa tanan nga nagaduol sa kamning kamot sa. Mga kamot mga maayo mo kito sa kumain mo kay natin kita mo pamatisplasan. Og shout out sa mga viewers. Sa karon lang nakakitaan ni siyempre sa lahat ng mga OFW. God bless po sa inyo. God bless po. Sa kong kaubanan sa Riyadh. Mga bay, kamusta naman diya? Lamay kami sa resort sa Riyadh. Sa sentro Riyadh. Tanda na sa likod. So God bless po. Magilot ako. Shout out po sa Tagaglan. Love you guys. Hello sa kama. Okay na ka na? Ready na? Dahil nangabto mo dito sa baday ni Kundudong day. Ngam sa dun. Ha, guys, ko si story ko Yun, unasi Mo mo. dahil nyo ang gitapik di ay kinanaklas. Klaro na ni mo suspect. Suspect lang. Sama na diya. Balik na Driel. So, kaya balik niya. Ngam sa diyo. Wala. Buntag na naula sa buong diya kay terminal. Hmm. Okay, ikot mo. Ito na ang gawas. Ano ka mga Ban pa ito. Ano sa kalas na ilot mo? Itong laging si mama. Ang biyan darungan ba? Lagi pang si mama. Baga naman ako. Ngam, nilas. Wa may sinilas, kidilas ang magulang. Sekitan mo din. Sekitan siya ng patusa. Ada sinilas lang ang taas siya. Ilog na siya ang magulang. Ang dito. Inom dudong, dito si dudong. Sige. Palingki. Sige lang nag-inom dito sa Dito mo. May laing trabaho. Sabi ba pa mo? Hindi mo na kung trabaho. Hindi wala ni kakaugan ni. Sabi mo. Oo. Kami na nagkanto. Sige, tingnan mo na. Saan yung trabaho ni mo? Bukit? Dili man. Sa ano dyan sa Jeddah ba sa Hong Kong? Sudat? Di ulang sa Sisipo. Doon ka tubukin na makita ang sudat? Ito lang sa katulong may mga bato dito lang sa dito na kita sa Kanang mo abton sa na. Taif dapat. Katon-naton mo sa bukid niya. Na makita ang sudat, wala mo kato. Di ba kaya nagala ako kung ano? Nakabalik ko. Nabalik ko January ko. Hoy. Wala na sakit niya. Kada? Sakit ko. Sakit niya may? Ligid gamad ako. Kanimang isa ang nagasakit. Kanimang isa. Ah, dili ko din mo. Kami ang Ano ka YouTube mo?
Anak man na, dili man na anak. Anak. Ano sa ayun na pangit kaya na anak kinaraan anak man. Buto na kanana so anak de boso anak mo man siya. Anak kay wala na may bubong. Ha? Dili pa rin sa anak. Di anak man tong ato ah. Sa dili daw anak daw na. Ano ba? Dili naman ko anan diri patungan og bubong. Wala na diretso na Ay pre. nga inay Pre tabo na. Sita, Anak ang kuan. sita de oro. Ano yung giingon niya? O, sita de oro ba? Sita de oro lapo. Patong tanan, no? Oo. Ana. Kay dili Babasa naman man tanan. man na sudlan tubig ko. Sa kinaraan man ang Dili dito dito ra pa anak. O katong anak. anak gyapon pero anak na sa anak. Oh, anak ba? Anak ang likod. Mm. Oh, anak diri. Lapo og tikas. Ang siyang anak ko basta kay nag may giingon niya anak. Di naman na mutulo. Ang dili no. Di na mutulo ni anak. Ang anak mang usuron. Balan na. Namo kay nang ibubong at magasto pa kag princess. Umaprinsit juga ng anak. Oo, anak. Kaya sa Gusto pa ano yun man ka, imong ibabaw. oh. Ito nga. Patungan man nimo kay nag-anak ra man Mo ang kamasudlan man. Oh. Sudlan man Pero kanang di anak mo ipailalom wala daw. Wala na. Wala na di naman ang tulo. Ay mao naman ay usuron. Trabante magay ka man no. Trabante kay lawas. Pero buyag. Namo magigdahigda ka mga mo kag gawa dinay ra. Halos ba ang ani katulad si Kuan katong nasa kuwain. Si Kuan ba? Ang ani pug lawas. OFW, mga ni magud sa kuan mga OFW. Kanini bakasyon. Kasama na unsad ay kadili sa akuan. Naigo na sigira ka lingkod, sige wifi. Arin kadili na trabaho, wala trabaho. Mas lang tabaw mo eh. Mas pagduha bigla panday yung isa de. Duwa sila dili helper. Ang helper aluoy kung helper lang ang kauban. Sige girlag pa. Nindot man na nga puros panday kay isig pikas-pikas Oh, sila. paspas na daw. Ya, sila trabaho. Murag niya sabot lang nga dayong ay gyud, dayong ta. Mm. Gansang dire wala na tansang ko dito. Mm. Kaysa mo balhin pang Ay, panday. magbalhin-balhin. Balhin na po siya no. Ang helper gunit lang. Mm. Ang helper magunit, magpanog kahoy, tunol. Ana. Sila kay pareha mas la panday. Mm. Paspas nga yung trabaho. Ay, inyong balay di pa panday? Ah. Bilisdan og ato pug kahoy kay Sige na ma'am. Mm. pwede naman sinundugayan ng malaya oy. Kaya isa na mong nadag gasto ko na 50 ato ko ang mga kahoy. Yung kaning dire gamay-gamay. Wala ka abot 15 talaga. Pila man po ang adlaw sa panday, Dre? Sanded na yung mga yun. 6 ayo. Paspas. Libre. Libre. Adili, kuan libre na mo ka. Libre ka. Lain man po na, pila man po. Lagi ito ng dress hurot na bahman. Dari na kasay. Ako na pagpunis na.
sa CR. Wala na ito nagbalik ng puti na sino? Ang hayag. May tirador, ang gwapo kayo dito. Pachamba po tayo, nahuman po siya. No? Ikaw sa ito nimong kuhan, ito bakon. Ha? Ito yung bakon. Asawa sa akong apo, anak atong dari, babae. Yan man itong binalay. Pero pungahon po. Magkuan ay kanang bakon. Ha? Bakon og maayo ay kanang Maniwang? magpaaso og kuan. Na nagkapaso pa rin siya? Oh, di mo makaginawa. Ay tandugunon to eh. Gipalitan po sa iyang inahan og kanang para kuan sa paaso. Oh, nebulizer. Oh, nebulizer. Balik. Ano to, mahilo to. Balik. Ano to sa kabalo? Ay, kahibalo mo to siya. Inahan magud atong mga bata. Gud na mo gud sa ilang balay gud ang balay. Inahan atong mga bata nga duha bangan iuban. Ano yan, nakabalo to, manlakaw eh. Oh, nakabalo. Ay, pagi uban to. Dagan, manhid na sa kuha, mag-nebulizer. Undang, oy. Ano, magkuan siya oy. Luoy, biya nung ano, kaya binawa pa. Gani nya gyud igumako ni bangko na makahigda. Ano, Kuan man ito kay na ulit mo. ginawa. Pilya? Bako na siya. Luoy pa taon. Pilay na na. 20 pa man siguro si Marian na, no? Bata. Bata pa na. Bata pa oy. 18, guro, 18, no? Una pag-guro ka, 20. Wa paguro Ito yung mag-nebulizer siya kada buwan. Ay inig ka nang Tukar. tumutukar iyang kuan. Pagdili po binulan. Ay. Sakit mo guys, kung ako si mama. Agka amot karon Kay- nagihubak mo to karon nagkalinturo to ba? Ang ayo na noon nakaligo naman to. Hindi ka basa po na ka, ma'am? Hapon gabi? Basa po. Ano yun? Ano yun? Kaya man taga OFW, mga ligo lang dami. Sila mga ligo buntag, no, babo. Nagaman trabaho. Hindi ko mata, trabaho din. Minsan din pa yung palit nila pa. Ma, ito sa dito ma. Wala pa man ka. Halika ito na may dagang delivery ron. Ha? Kita ko kanina na deliver. Ma'am. Ito, dali. Ha? Pares na na. Pares na naman. Ano? Pila na kubot? Ito, rin malit, ali. Sigwa na lesulod. Pag may anang masanay mo trabaho ba? Painit mo, pa time. Ako na nang daan. Kapoy mo kayo. Kapoy ito ng trabaho. Kapoy. Ang manghilot, wapay painit. No? Ang kuyo, naram din yung balay di. Siya ka nang mahilo tayo ako mga kumpare. Eh mo nang unto ka sa una wa ka Ay ko, mutukan nga sa na una, wala wala gani yung nana yung hilot siya. Dugay nang muna diri. Daotag yun. Wa ka mutukan. Hilak na, hilot ako na. Ayaw po, tinod apod. Inom man tikit, inom man. Wala mo inom sa amin. Si,
Agad sa pagdudong. Ya. Isa ra kasi at inom dudong, di mo siya. Sige, ayaw, kay nag-driver pa ka. Pero di na mainom na. Uyon ko. Grabe na. Pala inom kay na ay. Maugi na sila ang kalimutan. Ay pala inom gina sila ng mga kuan. Lain lagi sa lawat lagi apa hilot. Hinahinag undang lamang loob pa mga itlog manok na. Kadaot bitaw ng mga laman loob. Kanang mga dinugukan ang mga tinae. Lakaw sa dito ma. Unya ra ka mo kuan yung mana kay hilot. Muli na po. Siya pa niya di mo mama. Wala ka mo ka hilot. Nara mo gud usa. Magbaw naman na. Oh, nara sa Bago abang. para makatagay pa ka ba? Sa piloto. Ay man nang giluton ka nakainom kay di ka kabantay sa Hindi na sakitan. ulian kahubog ay. Biling sinilas. Di kay kamoy sunod. Pilot mo? Dili ita ay di ugol kay hilot. Piloto na. Dito lingkod dito sa gamay bangko. Dito sa likod gamay bangko. Ato. Hugaw naman lagi kay mo sa dina. Sa bukton. Dito lingkod yung maglingkuran na ito. Ato maglingkuran mo ganyan wala ito. Ngayon ko isa. Hindi na lang ha. Kasi nagpalitan na mo ka na ako na. Ay, di palitan naman di ay ka. Kamay ko. Biskuit sila. Mana magkaon ng biskuit. Huwag ka na siya. Palitan na ako. Mana Musikan mo ganit na nila. ay, sige, hindi ang mga panangulit mo kayo. Tugugulit siguro din na. Ako na. Hindi, hindi, hindi. Kailangan mo drive, di ka na pwede mainom. Yan. Di yun. Kasabot ko rin si Udodong ba nga si Awing nagpatambal rin. Bawal daw pa inom mo. Hindi siya. Ang tubig o. Hindi siya inom. Karoon pa magkita sa mga tubig. Atong pangalit. Atong pangag-ina. Leo. Tulgon ka na no. Koy. Kung gunan do ba? Ito yung uban-uban. Tulit gamay. Gamay na po. Ang program pa daghang kay juice. Ini Ramadan. Sa tong kon. Juice ang dito. Binto. Binto. Ha? Binto. Oh, mga dagan no. Dagan mang brand. Tut. Tut. Ganan ako katong murag Milo bitaw. Mm. Ang inom di ko ano man. Dari tayo kay Ingat ako inom sa Digos. Hmm? Hmm? Kay o kay. Uwi. Kinsa nang gi-cargo nimo? Hmm? Kinsa nang gi-cargo nimo babae? Ko kung iyaan ba? Na kay yan, cargo kanang nalalis. Kanan kalit raman mo meeting ganay. Tungod ito istorya sa katong akong anak nga gigukod sa SPG diya sa Colorado. Pa ako abis pa. Gigukod sa SPG ba sa Colorado to? kanang nakupay. Ang kupay niya ni ano ang tong lalaki nga istorya nga wa daw ni hunong si Dudong, anong wa daw ni hunong kay basin daw naay daw utang binuhatan, basin daw pasabot niya basin Pagukod mo sila. negosyo og siya ba. Aga ko kung anak nagpagukod kay expire ang kuan ba restro. Dako biya kay penalty og expire.
Kana Dusi daw. Nagidala Wala, na nagidala mga ng mga sakyanan sakyanan. mo na gi. Mao mo guna. gukod. Nga. Nga wala man ngunong si Dudong Wala na na apse. wala man naapsan. Ginagwang-wang ang patrol lagi abot sa mga. Gugukod yun niya. Bukod. May daw nga wala mo hunong si Dudong nako kay kuan daw kanang ni anak tong mga tao Ikaw, sa wala makita yung plate number. wala ipalong man niya ang katong sa kuan sa lubot. Wala jud layo ra kay binta ang patrol ay. Duha man sila tong isa na ko kaapo. Ang isa niya kay gagaw ni man nag-drive si Dudong pa na agsiya Nagtalikod naman sila, nagtalikod. Hinay lang do, relax lang kay layo pa kayo. Oh, Oy siya mo'y tigmandar. Na relax lang. Mo tong wala na apsan. Pagkuan sa amo kay niliko man siya, wa man siya matikdi nga niliko siya, dritso man ang kuan. Kana akong iya nagbaranggayan man Mananako, ni pandritso. katong amo ang silingan nga nakuha ni Dudong. Nanong mahalangan man siya nga ang akong istorya ni ingon ko nga. Ako mapag-umangkon ba kung hina kamo pahilo mo. Kay ay mo pa sa bukitla na inyong baba kay narabay mga tao diri maritis kusog kay mo dato ng istorya. Ang akong iya nagpuyo sa iyang kusina, na siya nga anaan to niya akong pag-umangkon nga day lalay lagi ni istorya ni si Ate Jima ni mo no. Kanang naadi maritis. Ganong mahalangan man siya. Nga. Di siya mo'y nagsig, sut-sut dito. Unsa, kay kuan man niya. Kanang amiga man kay niya. Dito mo siya perminti magpuyo ka na daw. Ang tabunan. Kung anong maigo man siya. May nangingalan ko nga. Siya kung hinganlan nga. Ningon raman ko. Sigarilyo ko singa. Ayaw mo pagsigi o kanang kuan. Kanang yaw-yaw na inyong baba. Bisag unsa inyong yaw-yaw. Kaya naarabay maritis dire. Mura man akong giingon god. Wala mo ko'y laing giingon. Marites. Wala na. Dili na siya mo kuan karon. Wala na may tingganay. Marites, Marisol. Perting maritis ay nagtanong kay yung igsuon nga na yung igsuon nga ay mo kumpiyansa anak kay perti ra ba kay nagbaba Butang ayo mayabo. Butang niya. Ito no. Lingkod to. wa ko laing suspect basig iya kong gipamaniho unsa ba Ay, panganay. Sakit mo tuhod, oh. Ay, nung baday tumbal, oh. mao gyud calcium sa bukog May nag-imsayaw. ayo day ayo Lingkod. Ato mga atulo na lingkod. Ayo. dili day Ayo. kita ibuan murag naong ni Lindo no Lindo nga bibot sarno ba no rescue na Ini gitu.
Ayan tayo. Sakit-sakit ba? Ayan, sulod. Ano siya? Nilagang gabon. Hindi ko nang gabon. Daga mo matambalan anang gabon. Ako mana kung lain ang tiyan, mainom ang gabon, magutot-utot lagi. Dito. May mga kuan ng gabon, mga haplas, ay mga kapsul. Yan ko dito day oh. Number 1, ayaw na sugar. Sakit din yung itlog. Mangusog. Ano? Naun-un guro na. Sige ka ng kidney. Hindi ang Sakit tinain. doon kami nagmangusog siya. Ang tinain, anak sa itlog. Importante ba yung itlog? Ma'am no? Bito kay Dadlakon guro na siya. dagang yan namatay anak Normal, ang tinain sakit mo lang sa itlog. Kami nagmaundak. Okay. Ano yan? W lagi, ma-friend ako ah. Hilot kini guli. Sakit na kayo mga hawas. Nagtrabaho. Di ba gina mo pahilot og sakit? Una, Maro gina yung problema yan. una yung naisakit nagpahilot yun. Pera? Sakit mo. Ayun. Ayaw. Basid ikaw may mututoy. Di na bitaw ka na. Ayaw pag-uban. Kaya ang imong tutoy dito nabilin to sa imong mama. Dili ikaw yung mututoy. Ano? Maya to mama, yung anak. Nahubaton. Ayaw mo ning anak ng duha. Magwangan to ikaduha ni. Sayang to ka ba no? Sayang man. Kaya di pa uban to. Ah, balik pa man. Tawag lang gapon mo. Sa semana na. Sa dawaran. Lunes gapon. Tawag mo Domingo. Kung sa'yo gamay, kita gambiyag nakauna biyang Lunes. Kani uban na to, lagot ka sa layan. Mamay kung uban. Hindi pa ito yung mama yung papa. Kaya gidala na sila. Tugtog to ka Uban na. man ang imong gulang niya so nga sina mo pa siya, uban mo po. Tugtog to yung Mamay mama. na pagpadong. Ukaya. Uli. Ato tamugmol. May gani kay wa nang reklamo Nanaw sa muli na. tamog sining, ang kaon, ano ba? Ilan, may budget na mga 1,000. Hinot naman ang tuyo. No? Man, nga ulit mang inasal. Ah. Halo. Nya agka mo Kami di. kung wala sa abroad. Pag ikaw dili ka magpahilo. Di ka magpahilo. Diba naging OFW mahal nito? Uy, napot na siguro mo
Sige na kung tanaw dito sa abroad sa YouTube ba. YouTube, Facebook. May trabahoan, tanaw. Ano, naabot na dyan ko dire. Amay ba, no? Ito na taga Davao, taga Jinsan. Mga picture dire, apil sa listahan pa sa Suroy. Mismo Suroy, dala na lang po pahilo. Nung makita pa yan mo, drugay kayo mga mga video mo. Namisik mo kayo, ano? Human ba? Grabe mong hiluta. Bilog mas naguhoy lagi, basta kayo hilak-hilak na wa. Di ko niya ipatarong. Ay po kayo tarong lagi. Sa po tinod apre. Kung sa din maghilot, tinod ang maginano. No, tinudod mo. Kapay maghilot nga dili. Nagpahilot Ang ba nga ni Mengong sa kung tiklatong hilot tayo. Oh. Ay pagkapot sa kuwan, ay po tayo tinod apot. Sakit yung kayo na labi nagsikit inom, sakit yun. Mo to kung ba na mo to gisakitan Uli siya. ka sakit. Wala sa Gisakitan siya. Kada gabi Kaya man mo rin klaro, ikaw makay ka mo kuwan. kada gabi mag-inom, kada gabi. Na ikaw na mo nila balay-balay, magtapok ng alkohol Ya plus karilyo pag basta kay Mao na. pagkapos sa panahon lagi na basta taking-king lagi. O man yun nang ko sa kuwan. Sa customer na ko, mingon juga pero di ko customer. Di po ko mingon. Ayaw, di pa man to customer. Pero muduol na kanako bahilot sa to pa. Maingnan to juga. Undang. Balay dili mo undang basta moingon ko. Basta iing na. At least mabot ang panahon, oy. Huwag yun ka mo undang, boss. Ya, naunsa na ni ron. Balik na po ko ana yung anak. Grabe na noon. King-king mo lagi. Oh. Ayaw day. Uy, ayaw paglakaw. Dali diri. Uy day. Uy, Day day bigi So, mani. di managan na dali na day. Puyo day. sa kalsada. Wala to. Asa man ka? Oh, ipatabok ka kay. Tabok kayo ni. Kaya gusto mga gida. Wala mo lang siya ato ng sinilan. Ito siyang lulo. Balik mo to si Lola ron. Gusto mo ito pahilot ng mana. Ang problema, kaya naunahan mo kasi rin. Ano? Yes. Umunod na siguro. Dito mo inom. Ay, dili lang. Diri na. Dito mo inom. Mainom mo sa pero di yung kayo. Di yung kayo ng parihan. Ako may inom ako ka ng mga lights. Sunlit light. Yun ang parihan na mag-inom nga. Kada gabi mag-inom. Kada Ang lamay hapon. ito, ito pa mga playboard. Kitang San Miguel na playboard. Mas lamay ay kita, no? Nangikan sa Ayaw po itong pure yun na. gikan sa trabaho, mag-inom man dayon. Pag-agot ko na pag umangko na namin kay mo ay daldaliro. Mo ay magmukuha di Gikan sa kayo. trabaho, kung dili mo malit og Bawa tuba, mo. Bawa mo daw sa abog. tanduay. Gabi o tanduay man mo inom. Okay na tuba, pero dili po siya permanente. Bukal po Ang nila. tuba, okay man. Pero dili sa kanang. Halos na lang po, siniman na tuba. Over na po. Tagahapon. Kada hapon gyud, kada hapon. Labaw pa sa siniman na. Labaw pa inadlaw na. Ay kapila Inadlaw. ko ingon ana oy. Kada Karon hapon. mo luminaw siya. Di Nabita siya ni Ino. katong gipatambalan ko na ko na siya sa una ilang Francine ba. Gina magud siya nga undang ginom. Undang na unta nalipay ko. Hapit na isa ka. Balik lagi Tuig. ni kaayo. Undang sus pagkaayo. Ipadik na po oy. Tayo naman. Kay padugang sa dugo. Ah, pag-uman. Wala. Pakuan mo daw Uy, sa kakapoy. Ingon oy. Dahil kay ulo oy.